Nahimong sentro sa global film landscape ang Dhaka karong adlaw sa opisyal nga pag-abli sa Dhaka International Film Festival kun DIFF nga gisalmutan sa 246 ka pelikula gikan sa 93 ka nasod ang pinakadaghan nga partisipasyon sa pelikula ug ang mga nasod sa kasaysayan sa festival. Sa ika-24 na tuig niini, padayon nga ginapalig-on sa DIFF ang reputasyon isip pinakadako o pinakataas nga nagpadayon nga international nga film festival sa Bangladesh nga nag-usab sa kapital ngadto sa usa ka sentrong kultura diin nagkatigom ang mga filmmaker, producer, kritiko o mga creative gikan sa naglain-laing lugar sa kalibutan. Sumala sa mga tig-organisa ang kadaghanon sa partisipasyon karong tuiga nagpakita sa nagadako nga global nga importansya sa DIFF ngun man sa pagsaka sa imahe sa Bangladesh dili lamang sa isip emerging film destination kundi usab isip usa ka cultural o kreatibong kusog sa Asia. Gipasiugda ni Nujat Yasmin, Chief Executive Officer sa Bangladesh Tourism Board ubos sa Ministry of Civil Aviation and Tourism, ang highlight sa festival mao ang impact niini sa arts. Iyang gipasabot nga dako og papel ang mga film festival sama sa DIFF sa pagpalambo sa turismo ug sa ekonomiya. Bisan sa nailhan sa tibuok kalibutan, ang Bangladesh isip exporter sa mga sanina, leather goods, pharmaceutical ug sapatos. Giingon sa mga leader sa festival nga nagbuhat na usab ang nasod ug ngalan isip producer sa dekalidad nga mga pelikula nga makapukaw sa interes sa kadaghanan. Giulagway ni Ahmed Mustafa Zamal, Festival Director sa DIFF, ang festival labaw pa sa usa ka film showcase. Usa sa mga gipasiugda nga bahin mao ang gipalapdan nga East meets West Lab gikan sa South Asian filmmakers lamang kaniadto. Abli na kini sa tibuok Asia aron mapalambo ang cross-cultural collaboration, mentorship ug co-production. Apil sa festival ang Beneath the Badge kung sa likod ng Chapa nagidirect ni Edith Caduaya nga nagsaysay sa kinabuhi ni Police Colonel Hansel Marantan. Aton sa press conference gisulti ni Caduaya ang papel sa kamatuoran sa documentary filmmaking. I'm here not just from director, but I'm here as a journalist, and I say your country has a very, very good potential in tourism, economy, and we should continue to tell stories that prove, because there's truth behind each film and there's truth in everything that we do, and we should continue to fight and stand against misinformation and fake news. And I'm so happy to be here. Ang iyang partisipasyon nagpakita sa kusganong presensya sa mga tingog gikan sa Southeast Asia sa line-up sa festival karong tuiga. Ang Dhaka International Film Festival ipahigayon sa 3D Art Gallery sa Bangladesh Military Museum nga magsilbing lugar sa mga screening forum ug mga kalihukan sa industriya. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe!